Hi, simrang Helen eh. Hi, magandang hapon. Ako na po ni simrang Helen. Karon kay kuan man si Prami kay karon po magkita sa bahay. Wadam hanga isa mangipang kilazan, tanaw kang kilay na. Diga si Mayor, si Upaw, si Piri. Kay panagsarap sa sabi magkatapok. Nga hangyan so kiladi sa pudmi kay hibaw naman mo sa kilay nga. Piki ning kilaza. A few moments later. Buwa nga kayo mahitar ba dito? Iwan na yung kalimitan. Prebayad na yor. Prami, prebayad. 30,000. Adyo, samok-samok kas mayor na. Kaya mo. Nagsawa na. Kuya ka. Pagwapag sa mayor ginood. Papay ba? Kaya nga, papa. Ang mata. Medyo nga. Sumangil. Ingo na po. Medyo nga. Sumangil. Ingan lamang ka. Pwede nga, adyo ka. Untan man. Kay, sinsa may nakauna. Sa blade mo nang haita. Sa sunod diha. O malang lingos pluramidari mo nang magsinamok may pakilay. Si Mayor. Kan dapat ko naganlot sa basak. Gikan sa basakan raban sa amang samok-samok. Uban di mo ban. Uban ng uwan. Si Mayor kay baga naman Kay uwan. baga naman Kaya kilay. ta sagbot nang padariyo. Ang udan jud. Ja, wa Sige mo. pakaglinta. Wa gibtan ba? Ganlot ra sa gibor mo apil lag humay. Mo di wa pagkapanudlay ka naligo. Gana lagi nang. Pagbisa na diha. Pijang. Ay pagminjo. Tawa yun. Pagbisa na diha. Hindi lagi. Pagminjo ko no. Sa palagi lang. Wala di habilabot na nga. Ikaw na mga bidyohan mo na. Kaya basta dapat gusto magpakilay ni Pluram eh. Hindi ka dyan makuha guban yun. Maka extra income pang kuan, pang load. Ngadihan nam lemon ningo pero dyan nga mo kilay. Di man eh. Wala mo. Di man tulad ni kiladan kay. Nana may ship doon. Grabe si Mayor ga. Sunod ani pa-make up na ning Pluram eh. Nagkapan na nasa una. Kasauna ang karong bago na baga lang gikan gi Mayor Ibana. Ay mayor di ba na? Mayor Ibana na mo na siya. Bana na rin eh. Ibana. Hindi. Gawa na. Mayor Ibana na bito ko na siya. Di na Mayor Mayura. Kuya na rin eh. Mayor Ibana na. Rin tinirening ko ba na lagi? Dagwa ba kay Kumaw. Madulas promi kay height pagmata. hait na. Kay na. Nusnag ng itas. Yung papay sa'yo, be. Hindi ko kapakay. Grabe ni Mahal kasi ko ka kapag mo makalimataw. Diba? Rote. Ano lagi ka nga? Aling nga na. Yan lang ba? Saan ba mangyaway man mo? Doon kaya magkapapay kung nagkapay kustumir. Napang inabang nakapila pa ko. Pila. Pila ba ko? Ako sunod. Wag ah. Tapos ko ano pa o. Tapos tiri. Ay, nagkatawa lagi kahan kayo madisgrasya ta. May namarabag na nawa. Mana? Mag-arang to ana. Arang, hinlo agi magilay. Nahurot. Hindi mo harot. Kunta nyo na prami. Hinlo agi lagi. Dab. Ang gani ron. Badlitig kuhan, lain. Katong kolor, ibadlit. Saw. May mga mong. Parehan imo. Ilin. Beautician na pa ko na sa kilay ka tuning to auntie. Hindi ko na parahan po mo sa nina. Ate araw man sa lari ate. Ang guwapa. Ti. Hmm. Ang lami. Color of the year. Ay na po, di na po na. Sayar. Di ka mumuun. Ano pa? Pwede to. Kita nga Hindi na po nakamupod. Sa magmamoy na po magpakuha na po. Magpa-lip shiner. Lip shiner. Manahan ko. Jarang ang eyebags. Ang sama taman ni ka. Igunan ka. Halingkan prami. Sorry ka, bebe. Dirag tani mong kilay, wa? Wa. Katuhin mo. Ano na ba? Saan din pa ako? Katawa ka. Jaray sa ko lang. Ha? Katawa ha? So, videohan ka? Nag-video pagaling ko kay ano. Taga ta. Tabangis doon pa pakatawa sa karong kilay na mo, di na mo katawa. Ha? Alay ko mo katawa kay tugnaw ko. Musa ko Ah, ha? sayo pa ni puti ti. Ha? Ni puti. Ugnaw. Na pink. Pink. Kasaga. Amerikana. Puti sa gra. Hindi mo sabon pa. Nanandun ka kapadas pa. Lain may ako kitundan. Oh, di ka pa dyan. Tundan. Mura dito baboy ihapon. Kapalihod. Yan naman kung magkila check up. Diyan mo na pag-doktor ba? Kamara nagkatawa Mura na? pa kita nag-make up. Mala? Okay, managkatawa kay Jung. Angad gamay. Hindi ko takatawa Dati dahil. buwan na batang ko nakita. Buwan. Sa grabe. Buwan bitaw. Wala kay mama tangating nga daan. Ja.
Hani may yung kwan karon. Hindi usa da ring lagi ni mahiwan. Naritur. Ay naritur. Narrator sa istorya. Okay. Ano may Grabe seryoso. Na may buho pa. Grabe mga seryoso. Purami, tawagan na ba kami yun? Di saru. Di kay bong may buho. Diyan man katawa-katawaan, labog si Zeddy mo katawa pa katawon. Grabe dati upaw. Katawa sa tao. Break time. Di lagi ko makatawa. Right time. Limbro mo kato. Lingi sa Ben, may bagay mo yor. Lingi sa yor. Wala may ko kilay. Grabe. Ano may makili na. Aga ka sa po mo, ma'am giring Alam mo dito. sa lang. Pagani. Bago ra ba na imong kuan? Ginawa og ilong mo ra magiligsak din. Nasa ka mga ilaw? Magiligsak piso na to nag may dining na to sa kalsada. Nakuha. Dus uba sa bahay. Pwede ni. Naku. Apilin ba ni ganiyo? Katura. Asa? Dili ka man na nagkis-kis sa pa kuanan. Aga ho. Oh, di wani dani dito. Katura no kay mo may lasot sa highway no. Kampo pa ko nasunod og kamba. Hay katura, kalim ka nga to sukat sa mahayag. Shortcut mata. Dili na kuaran. Pwede na? Uluran pa. Hala. Gahe na? Nainom lagi ni season nang. Gahe na? Tubig ko no gamay nang. Isa ka to. Tubig yor. Tubig sa iyo ka may assistant. Lima ko dihang tubig ang ibutan. Kuana cream silk. Akrim siya kaysa gamay. Cream silk ra din nanay. Nasikod na. Ay, malikod may palihog. Di ka barang. Subuan pa ni. Nara din sa likod. Wa nga kag kuan prami, ampaw, bahaw. Kami. Komisyon. Ami ah. Pislita, mura magdaping kong. Katura. Katura to. Iya, guay ngipon sa mag-uban lagi na, lagi mo. Kaya lang pick up ka eh. Papanaayo. Ano na to? Ano ba? Ang pasta ba? Lao manggudag. Tere! Lain mo ng pasta ka mo. Ter! Dadugay pa. Kamu apel? 1 month pa man ikapin. Nagkikilay. Na sige pang recruit. Pakin mo. Angang, kay labong. Sa mo kilay. Angang. Sige pang hili daw. Sayang, magtinimpray sa kay karon na ang pagkamakitan. Na? Kailan mo ka kuma? Nga nasa makalo kasi mga nakaroon ba sa kulo kaligo? Magriangkan ka. Nagitog naman. Grabe ang daw ng ligid. Ha? Wala ng ligid. Ha, ganun. Huwag ba? Grabe na kong puti ah. Kay, aram mo itong naman sir. Maligo tag dagat eh. Tinubuang na. Ano sa man? Ugma. Da. Sa? Ko bala po. Sige magawan. Ang gamong buhok mo na sa buhok ni. Stiri, mo na pa stiri iba na. Mo na buhok ni sa mayor iba na, stiri pa iba na. Bersekan-sekan yun. Sa? Bersekan na ilahan. Mulit mo din na. Oh, chinsi image. Oh, Di sa kapasan. hindi ko man mo pa. Hindi ko man mo pa. Hindi ko man mo pa. Nandang sa kadalan. Sana macam mo. Hindi ko man hindi pa iba ni Chinsi image. Hindi ko ang ambir nga kay dagat mo upo na. Hindi sa pud. Magsige sa pagkugaw. Makuha na ka Rosalie mara. Mayura upaw. Dora mo ko upaw. Rosalie sa kadal na. Mayura sa kadal. Sa kadal na sige mong middle name. Asa mo kag materi? Mag Rosalit sa kadal mayura. Biski Pay ka ba? Di naman mo pabalan. Ato, gisahalam mo tag panglakaw ito si Gabriel. Pado manukos. Uy, ano kus mo daw manong? Berting Kim. Di mahoro tagad ng mga manok kada ni. Kana mo to kay manok ng Bisaya. Dan hina ba manok ka dito. Apa ni utuan ang japaw? O malay ni dakap karon. Sipaw. Kasi ugma pa. Kung sampung ang bang daw niyo pa. Serious lang eh. Ngano ba siya rin naman? Kay bong dili makatawa. Serious at the moment. Pero pagkatawa din sa kabazo ron, bot-bot. Ay kabajo kabajo. Yung kanta. Sabot What you're doing now? Hey, hey, hey. Buo na You're doing now. Sabot doon mo. Wow, harap mo na hanalaan. Isa po tong Kaya na kinampos. mga kanta na itong mga panahon na. Sa? Pipina reduction. Mantoyer kung komposisyon. Ano kang sampung ang pagsabot niyo pa? Eh, kabajo sa bukid sakay na. Ayo, kabajo sa bukid bay. Mula ka rugway sakay. Ini nga poskuan, juan. Biyaw. So pepere sakay na. Ingin maganda sampay. Gati biyaw. Sigbaw. Kasi baw. Gati biyaw. Marami na ako. Marami na nagignaw ni Tiri. Ha? Kilay lang pikuha nga preharabami. Hindi mo mangilay, way kilay, mo na mis nanay.
Wala lagi dalangan ka dati. Kasi bagtikas. Kay balinsungag man. Luran sa daan sa Pabili ibang ati upaw, uy. naman Di wala man katawa. sila disturb. Concentrate. Sa grabe. Stay strong. Pwede, marang magkagkuan. Mom kagigitok sa agkayo. Marang patay. Tapi kay concentrate kan saya imagine ang subak. Grabe sa ati upaw. Nga lang, kapag ko. Pwede mo. Doktor Basirlin Ako subak. kay, ako kila-kila mo ko. Ako na Jimmy kasama ni pro mi kaw ni magkilay. Kay di ko na ko mahamod Pagbadag mo kahala, ding tukad na. Bukan na style na. Nandiyan na ba niya? Hala, ti upaw. Diba sa'yo ro? Na. Aro mo. Tipas. Ang Tipas na ng wedding. Dana. Ay tipas. Ato lagi flor. Ah, halaka. Lamos Tingag na din. Halaka. Lamos di karon kay basig allergy ka na ni kay. Allergy ba siya? Di ba ni mao dudug gulit gamit tas niya. Mo mo to. Ang sa pina. Mo kay po natin na. Lahi brand di ba yun? Lahi. Riha kitang lahi ra sila na. Ha basta kay tina. Ano ba parehag lumpia cracklings. Ha? Lumpia. Kalong pa ya. Wali ana yor. Jaban. Yan, just for me, Lola, mas marami kay kang naligwa ka panudlay. Labaho dito. Ikan makan sa basakan. Yan ang trabaho dito. Ikan nagandot sa basak. Kaya rin maka-extra income. Gandot sa basak, bugas man to ka na pang suwa na eh. Bugas ay siya. Mura lagi ko as battery. Kaya ito makadyo. Diyan ka. Lain na sa nag-apply. Dugay. Gahon. Sunod ka, Ter? Pak daw din sa marami ron. Overtime kayo sa baroy oras yor. Bakit daw lima ka customer o upat? Kasi oras lagi ron. Size G's. Ako may kinawahian. May kinawayan, ang mahal mo. Ako man ko bilida. Hindi ko bilidan. Na, bigli. Kaya mo nang supplyan og bleed. Nasupa, wag doon yung lihok. Hindi ka na, hana. Lami, bazag na yung magkuri-kuri, di ba, Pao? Ito. Ito. Ikaw lagi yor, sige mga katawa yor. Mahal lang kung baga kay Blade man. Hindi, tawag ko na pag-bleed o bungi. Ita, o bungi. Hapdas ka na? Magaling na mura nagding kato. Alam yun, nagkakupaw. Labi na, ay mukha Ter. Kang Ter, eh, bleed na kilada no na. Kaya tag-as ka, Ju. Hawa na, Pao. Hindi na lang nasing lang Ramon sa Santos. Nabay tag piso ay Liwatang. Liwatang si. Asa mo ka Ter? O, galit, eh. Darin! Ano? Kabila ka doon. Nadagmok na sa kato. Pila na dyan ang to. Hala mo! Sa daw atulog. Takban sa mong lamok ka ron. Dari lagi ka. Durkuhan pa. Ay, dulkuhan. Ano na lang kuran na walang mabangka. A few moments later. Agay! Pong kaitan, kay mangili ko ko. Siyempre, kamu kayo maghawid og hinagiban dyan. Maso laman. Kay... Dag makasamad, ako na pa yung nga. Ilan niyo po. Kabiriso. Hay lami. Sige, lami, alagi natin. Sa, Agahan, sige. Iwag diya. Grabe shape pa, magagagat eh. Hit lagi Dagway dyan. kilay. Hinagitan maganda. Enjoy na gamutak pala Carlo kay si Prami. Grabe, ara ka perfect lagi imong trabaho ron te. Si Prami kay di man na makita. Nuwa ko dahil kilig mawala na si Prami. Tao, kate ko pa. Aga ko kasi kay ba na dagwa na si Prami wala ko kilay. Kailangan na yun wa. Kailangan. Sa? Perfect kayo. Pero ang gi. Hibidan. Ano niya ka mayor? Sige panit, me. Sige panit. Nang mo ko ingani na. Pagaway. Kamo ko ingani daw. Dali, kana ako. Kana ako nakita ko ah. May maso bro ka na kay di basaan o katong basaan. Saan na ko pinagkili? Di. Saan pero dugay laman ma. Dugay ka makaso. Dugay mag-apply kay mas sure jud noon ba? Kaya di mula na no. Manang lamig application. Mabay nagkili si usap-usap. Siyempre katas. Kitas ka na magkamot. Ja, majuk waka pakaglinta. Wa kay kuha nagduta gahi. Kasabon ko sa pagalihan, kasabon ko sa paugma. Narisam-sama nito. Nakakatabang sama mas bata kami. Mo dis mayro ni uban kay di matabag ang lut. Rawana, nan sa mga ko nag-vlog. Nay susunod ito. Namlusot ta.
Tabuan ay ko sa uwan. Ah, manuso. Kita nga nuso yun. Nuso. Kung nailin ka. Nay, ikaw ka na, Nay. Ha? Aw, nagkilay. Gamay. Ang lagi dun. Ang steady naman. Birthday man. Iliya. Mo. Edad ni Ilian ay. Duha. Bugatan sa gamay. Ay, nagtabog-tabog. Maroy ka dun. Oh, naarin ba? Nagawa, ano mo sa nani? Naarin. Hanarin. Nalaman nagkilay ka rin ha. Naarin bagang kilay. Patso yun. Yung kilay ito yung tagbuhok. From round. Puro salo. Brown, tapos yung pakilay. Sundo pa kasang kilay nga pilat na ito, tina. A few moments later. Brown, nilhan. Pwede mo siguro pag kilay tayo pa bro. Brown, pwede ito, pud kuro sa tina. Pwede mong palitong tina. Nabre ay. Na, nga lang kilay sa imong kurso mo buhok. Mas mahal kay. Oo, na di ay katong na ay plastic nga dati. Palit sa una.